Moabot sa 3,000 ka job vacancies ang abli alang sa mga Sugboanon nga nahinahanglan og trabaho. May pahigayon og 2-day local job fair ang Cebu City Department of Manpower Development and Placement o DMDP kauban ang Division for the Welfare of the Urban Poor sugod kagahapon hangtod karong adlaw, Marso 29, subay sa kasaulugan sa Urban Development Housing Act of 1992 o UDHA month. This is a job fair in coordination with Division for the Welfare of the Urban Poor or DWOP sa Cebu City Hall. No, natay job fair diri 2 days alang para sa mga Sugboanon na nangita og trabaho. Ang maong job fair gitambungan sa di mo menos 13 ka mga kompanya nga gilangkuban sa supermarket, restaurant, BPO ug ESL companies ug uban pa. We are from the Shell gasoline station. So the position that we're hiring right now is the station shift supervisor. To also have the pump attendants, the store cashier, the forecourt cashier, and the management trainee position. I am from SM Hypermarket. So ang among gi-hire karon is customer assistant, accounting assistant, treasurer assistant, and store clerk. So mao ni na reason why na ako diri. Ako og katabang ang kaninga sa gani event nga sa DMDP. So nagpasalamit ming dako nga gitagaan mi higayon diri para makita mig applicants. Gatusan ka mga aplikante na ang nanimpad nga madawat sa ilang pag-apply sa mga kompanya sukad kagahapon o gani moabot na sa 20 ka aplikante ang nahots kun hire on the spot. Yesterday amo ang na-record is almost 100 applicants. Then we have already 20 ka hired on the spot. So far among na-count lang, so wapay labot ang karon, hopefully madaghan pa ang ma-hired on the spot. Apan aduna puy uban nga mga aplikante nga masulubon, human nga wala madawat sa gi-applyan nga mga kompanya, apan masaligon nga naaray oportunidad alang kanila. Unta ka na madawat ko para sa future sa. Well, most of the interviewers told me that I'm overqualified. I wonder why. I don't know how did they find overqualification. How am I overqualified? But really, I am interested to work. Gawa sa local ug overseas job fair, adunay mga serbisyo nga gitanyag ang DMDP sama sa libreng livelihood ug technical vocational trainings. Giawhag usab ni Kambongga ang tanang Sugboanon nga nangitag trabaho nga motambong sa Overseas Labor Day Job Fair karong umaabot Mayo 1. Amo ang mga services na gi-offer nami livelihood, nami free training like technical and vocational. So nasad mi mga employment like local and overseas Puhon nami overseas na job fair puhon ig May 1. Kini si Queenie Joligon alang sa My TV Cebu.